Kamu nagapaminaw sa Sulats Radio, reaching the unreached. Ang buhay ng sulat. Ang trumpita ipalanog sa pagpaybalungan si Kristo Jesus magabalik. Tungod nini na mugna kining maong tulumanon, balita sa kamisyunan. Balita sa kamisyunan. Dinhi yung masaya na kilambuan sa pagsangyaw sa maing balita, kauban sa inyong radio partners, Hope Radio Philippines. O karon, aniya ang inyong tigdumana. Gala, kamusta og maayong adlaw kaninyong tanan? Sa napod ka malipayon nga gayon nga kita managuban nining atong tulumanon balita sa komisyonan. Akong diin kita makabati na pod og mga presko nga mga balita nga nagagikan sa nagkalaing-laing mga komprensiya sa tibuok nasod sa Pilipinas. Kini nga mga balita mga higala maghatod kanato og mga kalipayan ug adunay paglaom. Kung kini nga mga balita nagagikan sa nagkalain-lain atong mga kalihukan diha sa atong buluhaton diha sa Dios. Kini na lamang inyong ubos nga higala sa kahanginan og sa online. Jeff Carolino, kauban usab sa atong mga radio partners. Gikan din na sa ato ang 92.7 Yuke FM na sa probinsya sa Ilongos, Leyte. Maayong udto kaninyong tanan. Kauban usab sa ato ang 105.4 FM dinha sa Manolo Fortich. Maayong udto kaninyong tanan mga higala. Ngadto usab sa atong mga kahigalaan dinha sa atong Ormoc, sa atong Friend FM 103.3 FM. Maayong udto kaninyong tanan. Ngadto usab sa atong Lighthouse Radio dinha sa atong lungsod sa Kulaman, Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat. Adlaw karon nga Martes mga higala. Sa 17 sa bulan sa Oktubre 2023. Pila na lang ka mga adlaw mga higala magatikag na pud kita sa bulan sa Nobyembre o di na madugay mga higala kita na pud magasugat sa tuig 2024. Kamusta na ba kamong tanan? Nakapaniud to na ba? Nauto nga nakamos mayong kahimtang samtang kamo magapaminaw dinhi sa atong mga presko nga mga balita. Kung diin na mga balita na adunay mga impormasyon sa atong mga giapilan nga mga nagkalain-laing mga pagministeryo dinha sa nagkalain departamento sa atong iglesia. Alang sa atong mga ulo sa atong mga balita, nagagikan din na sa atong North Philippine Union Conference. Adventist leaders sa South Occidental Mindoro 1 District na kinabang o natuto sa music seminar, job fair and bazaar. Imugna din na sa ASI Laguna Chapter para makatabang sa mga kabataan Adventistang nangitag trabaho. Asawa sa mga pastor sa Southern Luzon Mission
piagi sa Continuing Education Level 4. Ngadto sa mga higala sa atong mga balita dito sa atong Western Visayas. Nagagikan kini nga mga balita sa mga dapit sa Panay ug Guimaras. Aniya na mga uluhan sa mga balita. Joint Chinilas Ministry o feeding program sa distrito sa Eastern Aklan and 4 na himong malampuson. Tima nga ambita ang kaluwasan, gipatigayon ang simultaneous cottage meeting sa Malindog Public Plaza, Ibhay, Aklan. Og sa katapusan nga uluhan sa balita nga nagagikan sa tong Western Visayas, isa ka bulan nga evangelistic effort sa Isla Naway, Barangay San Isidro, Guimaras, nagbunga sa 18 ka mga hamiling kalag. Human gikan din na sa Western Visayas mga higala, lukso na pud kita dinhi sa dapit sa Mindanao, partikular na din na sa atong Northern Mindanao Mission. Iyan na mga uluhan sa itong mga balita. Hope Impact gipahigayon sa Panabo City. Dito sa New Corilla, nalipay ang mga kaigsuunan sa pagbisita sa mga pamilya nga gihimo sa ilang district pastor o pagsilibrar nining World Teachers Day sa nilapay nga mga simana. Tugangan ay sa itong mga balita dito sa lungsod sa Gobernador Generoso. Atong sutaon ang mga pagbisita sa pamilya nga gipahigayon ug ang funeral service nga gitambungan sa ilang district pastor. Og lukso na pud ta mga higala dinhi sa Davao nga dapit. Gikan sa atong Hope Channel Davao. Niyang uluhan sa atong mga balita. Oceans of Love Ministry sa Cleveland, Tennessee, bibisita og naghatag og mga hygiene kit og medical supplies sa Adventist Hospital Davao. Og dinhi pod sa ato ang North Central Mindanao Conference mga higala, Federation sa Cluster 3 palampuson nga na-organize kagahapong adlaw. O ang atong balita nga nagagikan usab sa tumbuhatan sa Sulads, pinakauna nga cluster reporting malipayon nga gipahigayon dito kauban sa mga misyonary, inubanan pod sa ilang madasigon nga supervisor Sir Biher Cantiga. O sa katapusang uluhan sa itong mga balita mga higala, ang ato ang lakaw sa atong panahon. O kana mga higala ang kinatibuk ang mga balita nga atong nakailap sa tibok nasod sa Pilipinas. At tangiun niya human ining usa ka pahinumdum. Obserbar sa adlaw ipapahulay uban ni Jesus. Bisan diya mabasa ni Mos Biblia, sila Moses o mga karaan, mga propeta, misilibrar sa adlaw Sabado. O sila nasayad sa wala na laing adlaw nga balaan. O si Jesus usab nag-obserbar sa adlaw ipapahulay. Si Pedro, si Juan, o si Santiago, bisan si Pablo nag-obserbar sa adlaw Sabado. Nayuban mo ingon nga ang Sabado dili na importante. Kaya mao Sabado wala na. Nga ang Ginoo wala na nagtagad may tungod nining Sabado. Kung kamo nakadungog niya og base, kamo usab nagtuon niya na usa ka butang kinahanglan ninyo masayran. Sultihan ko kamo kung basahon itong Biblia nga bisan dito sa langit
mag-obserbar gyapon ta sa adlaw Sabado. Basahon na itong Isaiah 66, versikulo 22. Mo kining pamatuod sa Biblia. Kaysa niya ng bagong langit o bagong yuta, nga akong pagkahimoon, magapabilin diha ka nako. Busa ang imo usab nga kaliwatan ug imong pangalan magapabilin. Ug moabot kini usa gikan sa bagong bulan ngadto sa sunod, ug gikan sa usa ka adlaw Sabado ngadto sa sunod. the Lord. Ang tanan nga mga unod moabot sa pagsimba dinhi kanako mo'y giingon sa atong Ginoo. Atong oras mga higala, 13 minutos na human nilabay ang alas 12 sa tangna sa kautuhon. Padayon ka mo naminaw din sa atong tulmanon balita sa kamisyonan. Aniya na mga higala, alang sa ito ang kumpletong kasayuran sa atong mga balita. Una din niya nagagikan sa atong North Philippines Union Conference. Ang South Occidental Mindoro 1 District nakabenepisyo o napanalanginan sa gipahigayon nga Music Ministry Seminar. Dito sa San Jose Seventh-day Adventist Church diin gihatagan o gibug-aton ang mga prinsipyo o mga sumbanan sa Seventh-day Adventist Church bahin sa musika sa panahon sa pagsimba. Alang sa kompletong detalye sa maong balita, aniya si Jiramil Joy Tanyedo. Isang Music Echo Seminar ang isinagawa dito sa distrito ng South Occidental Mindoro 1 ika-30 ng Setyembre na mayroong temang I Will Go With My Talents. Naisa katuparan ng programang ito sa pamamagitan ng Music Ministry Department ng Iglesia. Layon ng Echo Seminar na ito na maibahagi sa mga kapatiran ng distrito ang mga tamang paggamit ng musika sa pagsamba at ang iba't ibang importansya nito. Pinupuri natin ang Panginoon na nagkaroon na din ng pagkakataon yung ating mga kapatid na umattend sa iba't ibang iglesia nating district ng Someone, no? Mula sa San Isidro, sa Santa Fe, sa Bagong Sikat, sa Kaminawi, ganun din sa ating sa kapatid sa isla. Ang purpose na ito ay upang maipahatid at guide at maiparating sa ating mga kapatid unang-una yung may kinalaman sa musika, no? Na ibalik yung philosophy, yung standard, i-consider i-rewind, no, ang ating musika at yung mga SDA perspective o yung mga bagay na i-consider sa pagpili ng musika. At yan din ay isang paalala sa atin na yung ating kabataan, yung ating mga anak ay magabayan din natin sa pagpili ng tamang musika. Kasi yung mga musika na dapat nga natin piliin ay should reflect who God is, no? It is not supposed to entertain, sabi nga. Ito ay magiging inspirasyon at magiging challenge upang mas mag-aral pa tayo ng mga awitin sa ating hymnal at nang sa gayon ay mas maibalik natin ang mata sa papurit pasasalamat sa ating Panginoon. Dinaluhan ito ng mga music ministry leaders mula sa iba't ibang iglesia ng distrito. Itinalakay din dito ang iba't ibang perspektibo ng Seventh-day Adventist Church pagdating sa musika. Lubos pa ako nagpapasalamat sapagkat ang District Music Department po ay nag-initiate na magkaroon po ng seminar about music. Kasi po, lalo na po sa mga nag-start po na mag-song leader ay marami pong matututunan. And then sa mga dati na pong nag-song leader ay na-refresh po sila. Katulad ko po, na-refresh po ako sapagkat ako po ay nag-song leader, na-refresh po ako tungkol po sa mga proper decorum, proper dress code, lalo na po sa mga meetings. Ini-encourage ko po na yung mga kababaihan dyan na nagsa-sound leader at willing matutong mag-sound leader ay umattend po kayo. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Jiramel Joy Darisay Tanyedo para sa Hope Today and PUC News. Kana nga balita mga higala nagagikan sa tong tulumanon may news today in PUC News. Gikan sa tong Hope Channel North Philippines. Alang sa dugangan ay sa to mga balita, workforce orientation o usa ka job fair and bazaar ang gipahigayon sa Santa Rosa Sport Complex sa Santa Rosa, Laguna. Kini nga programa gidala sa atong Adventist Layman Services and Industries or ASI Laguna Chapter
ug Adventist Youth Ministries sa katuyuan nga makatabang sa mga Adventistang gapangita og trabaho nga adunay kapahulayan sa adlaw nga Sabado. Pila na kaha ang na-hire on the spot nga mga kabatan-unan sa report ni Jubel Rioveros. Ethel Pastor's Wife in Action. Matagumpay na Narito tayo sa Santa Rosa Sports Complex kasama ng ASI Laguna Chapter at Adventist Youth upang saksihan ang isinasagawang Job Fair Expo at Bazaar 2023. Karaniwang problema ng mga Adventista ang trabahong may pasok sa araw ng Sabado na siya namang binigyang solusyon ng ASI Laguna Chapter sa pagsasagawa ng Workforce Orientation, Job Fair Expo and Bazaar dito sa Santa Rosa Sports Complex na may temang Youth's Faithfulness in the Workplace. Layunin ng programa na abutin ang mga kabataang Adventista na naghahanap ng trabaho at ihanda sila sa pagharap sa mga negosyo at kumpanya. Gayon din ay maging daan para sa mga kabataan na makahanap ng trabahong magiging malaya ang araw ng Sabado para sa pagsamba. Ito pong workforce orientation ay binuo ng ASI Laguna chapter sa pamumuno po ng ating ACLC President Gat Alatait. Dahil po napansin po niya ng kabataan natin ay nahihirapan kumuha ng trabaho na may day off na Sabado. Dinaluhan ito ng mahigit kumulang 40 mga kumpanya at negosyo na nakisangkot sa bazaar at job fair sa pangunguna ng ASI Laguna, kasama ang kanilang President Larry Santiago, katuwang ang Peso Department ng Santa Rosa, Laguna. Nagkaroon din naman ng mga tagapagsalita sa umaga kabilang sina Perla Lozada, Gat Alatait, Lilibet de Belen at Pastor Michael Dalida bilang commitment speaker. Pinangunahan naman ng ASI President ng SCLC na si Mr. Gat Alatait ang pagpapapirma sa mga kumpanya ng Memorandum of Agreement na ang matatanggap na aplikanteng Adventista ay pagkakalooban ng rest day na Sabado bilang araw ng kanilang pagsamba. And job fair. Marami tayong kabataan na nabigyan ng training at marami sa kanila after the training ngayon ay nag-a-apply na sila para makakuha ng kanilang mga trabaho. Sa pamamagitan ng ginagawa natin ito, malaking tulong to para sa ating mga kabataan na mabigyan sila ng pagkakataon na makakapagtrabaho sila at nakakapaglingkod sa ating Panginoon Diyos sa araw ng Sabado. Kaya sana ay matulungan tayo ng Panginoon at patuloy nating maisagawa ang gawain ito. Kasabay din ito ang pamimigay ng mga literature evangelist ng ilang aklat na The Great Controversy sa mga dumalo. Ang ganda ho ng pagkaka-coordinate ng atin pong mga officers dito sa Laguna area. Nakapaglunsad po sila ng ganito pong orientation at job fair at mayroon pong bazaar na ito po ay first time na nangyari dito sa Laguna. So nakita ko po ang kasiglahan ng ating mga young professionals at saka ng ating mga entrepreneurs na umatin po rito at sumali. Kaya ako po ay nagpupuri sa Panginoon ng gayon na lamang sapagkat kita po natin ang dami po ng ating po mga participants. Damang-dama ang suporta ng mga dumalong kumpanya, negosyo at mga kabataang naghahanap ng trabaho matapos magkaroon ng halos 80 hired on the spot applicants mula sa ilang kumpanya. Patuloy nawa nating mapapurihan ng ating Panginoon sa anumang bagay na ating ginagawa, kabilang na ang ating mga negosyo at trabaho. Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Jubel Rioveros para sa Hope Today and PUC News. Kana nga balita mga igala nagagikan sa atong My Hope Today and PUC News. Gikan din na sa atong Hope Channel North Philippines. Alang sa dugang hanay sa itong mga balita. Niagi sa Level 4 sa Continuing Education Program ang mga asawa sa mga ministro sa Southern Luzon Mission. Ang Level 4 mao ang katapusan og pinakataas nga estado sa ilang pagbansay nga gilauman nga
hinungdan sa mas mabungahon o makahuluganon nga serbisyo isip ministerial nga mga kapikas. Alang sa kumpletong mga detalye sa mong balita, aniya si Crisel Heraldino. SLM Pastor's Wife in Action. Matagumpay na naidaos ang Level 4 ng Ministerial Spouses Continuing Education sa Southern Luzon Mission. Muling nagtipon-tipon ang mga asawa na manggagawa ng Southern Luzon Mission para sa huling level ng training seminar upang sa patuloy na paglago sa pisikal, mental, social at spiritual para sa gawain ng Panginoon. Nagkaroon ng mga lektura na nagbigay ng malawak na kaalaman at kalakasan ng loob sa pananampalataya sa Diyos. Nagbahagi ng mga kwentong nagsilbing inspirasyon sa isa't isa at magkakasamang umawit ng papuri at nagdalanginan upang maging epektibong kasangkapan sa gawain. Nagkaroon ng peer counseling ang mga veteranong asawa ng pastor sa mga young minister's wife. Mahalagang payo at paalala pagdating sa pag-aasawa at sa paggawa sa bukirin ng Panginoon sa kani-kanilang mga distritong pinagsisilbihan. Ang Ministerial Spouses Association ng SLM ay nanguna sa gift giving or rice distribution sa 30 families sa Fidel Surtida, Santo Domingo, Albay. Thankful po, masaya ako dahil nakarating po kayo dito sa Santo Domingo at nagbigay po kayo ng napakalaking tulong sa amin. Thank you po kay Lord sa inyo po na binigyan niyo po ng oras amang pupunta dito para sa grupong ito. Hindi lang bigas ang ipinamigay, kundi sila din ay nagbahagi ng mga salitang may pag-asa ng ating Panginoon. Batid ang tunay na saya sa mukha ng mga asawa ng pastor dahil sa fulfillment na kanilang nadama sa training at activities ng kanilang seminar. Ako po ay thankful na naging part po ako sa certification leadership training na ito. Nakatulong po ito sa akin bilang baguhan. Isa po itong challenge para sa akin na hindi po kakaiba ang pinasok na ito na ministry. Kaya thankful po ako. Lalo po ngayon, naranasan ko po, nakita ko kung gaano hindi lang basta asawa ng pastor, in action din po pala kami. Tunay ngang napakagandang pagmasdan ang samahan na may pagkakaisa. Pagkakaisa at impluwensya para maghatid ng pag-asa sa mga tao, lalo na sa huling kapanahonang ito. Mula sa Southern Luzon Mission na may layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako po si Crisel Heraldino, nag-uulat para sa Hope Today, NPUC News. Kana nga balita mga higala nagagikan sa to ang tulumanong may news today NPUC News. Gikan din na sa tong Hope Channel North Philippines. O mao kana mga higala no. Ang mga nakailap na tong mga balita nga nagagikan sa to ang North Philippine Union Conference alang sa dugang detalye sa mga kalihukan sa atong buhatan sa North Philippine Union Conference. Mamahimo kamos pagbisita sa ilang official Facebook page, labi na ang sa ilang Hope Channel North Philippines, o pwede po kayo kamo mo bisita sa ilahang My Hope Today NPUC News. At tangi ang mga dugang hanay sa itong mga balita, umanining usa ka pahinumdum. Sa kasulat na dito na send sa tabunan pang mga sugala. So akong share karon nga panahon sa about of prayer. Pasalamat ko sa Ginoo nga sa panahon dito sa tabunan ato ko tawid-tawid tungod sa kawadon namo ug layo ang among mga palitunon. Dunay usa ka bangkang among gidala nga angka guys. Uwi namin may isang kahoy na nabangga namin. Yung isang kahoy na bangga namin yun ang nakabutas ng isang bangka. Hindi nila alam kung gagawin kung ano ang nilang gagawin. Kaya nagpikit ako ng mata, umawit ng buhay ng sulad, at doon nagpikit sabi ako ng Panginoon, Panginoon, tulungan mo ako kung ano yung gagawin ko sa kanila. Kasi hindi nila alam, kasi nagpapanik na sila.
sabi ko ng amin, may naisipan talaga ako. Lahat ng mga gamit na nakita ko, yung damit, ginamit ko na. Kaya, malaking butas, siguro ang butas is mga 2 inches. So, malaki talaga. At yung tubig, bumubuhos, palagi nang pumunta doon sa makina. Sabi ko, kuya, pandarin mo yung makina, tapos kami yung magkukuha ng tubig. Dahil sa prayer call, natulungan namin yung bangka at nakauwi kami safety. So, yun ang share ko ngayon sa aking pag-a-assist missionary. Itong oras mga igala, 28 minutos na human nilabay ang alas 12 sa tagna sa Kautuhon. Padayon gyapon kamo naminaw dinhi sa atong tulumanon balita sa Kamisyonan. Kauban ang inyong ubos nga alagad sa kanginan sa online. Jeff Carolino. Kauban po sa atong mga radio partners. Kagikan din na sa natong 92.7 UK FM. Kauban ang atong 103.3 Friend FM gikan sa Ormoc. Kauban sa mga atong Lighthouse Radio gikan diha sa lungsod sa Kulaman sina Torninoy Aquino, Sultan Kudarat. Kauban po ang ato ang Manolo Fortes sa atong 105.4 FM. Alang sa dugang kasayuran sa atong mga balita. Kagikan dinhi sa atong West Visayas. Gikan sa mga lungsod sa Panay o sa probinsya sa Panay o Guimaras. Isa sa mga naandan sa mga kababahian sa Eastern Aklan 1 ang paghiusa o pagtabang sa komunidad pinaagi sa Chinilas Ministry of Feeding Program. Sa kompletong hanay detalye sa maong balita, ania si Vanessa Panagsagan. Nagkaisang tanan nga opisyales kagababahinan sa distrito sang Eastern ng Kanuwanan 4 sa pagpatigayon sang Chinelas Ministry kag feeding program sa Alibagon Covered Court, Banwa sang Makato Aklan sa naglikad ng Oktubre 8, 2023. Ginpanginbulahan ni sang District Pastor sang Eastern Aklan 1, Pastor Robert Baldosa, kaupod ang Direct Rest Ministerial Fund, Ma'am Pearl Baldosa, kag Eastern Aklan 4 Direct Rest, Ma'am Lenny Sulan. Nanging manansigon sa pagkikar sa sining aktibidad, sila Ma'am Estra Munoz at Ma'am Darlene Aherio bilang Pangulo sa mga kababayan sa sining nga lugar. Kapin sa 118 ka mga kabataan ang nakabaton sang bag-o nga mga tsinelas kag nakaambit sa masustansya nga pagkaon pinaagi sa ila feeding program natunan man nila ang mga action songs kag Bible stories. Isa ini ka kinaugalian nga programa nga ginadumalahan sa mga kababayan para makahimo sang connection kag strong relationship sa kada isa. Pagmangin instrumento kag palaagyan sa pagbantala sang maayong balita sang kaluwasan kag pagpabutyag sa ila sang gugma sang Dios para sa tanan nga kapumuloy nga nagapuyo sa sining komunidad. Vanessa Panagsagan, Western News Plus. Diyos ginasaligan, balita ang may paglaom para sa kadam-an. Kana nga balita mga igala nagagikan sa tong Tulmanon Western News Plus. Kadili pa ta mga padayon. Ako ginapanimbaya si Sir Max de la Puente. God bless Sir Jeff. Watching here in Rizal, Palawan. Maing udto kaninyo diha Sir Max. Kato ang mga pioneering nga mga literacy centers. O dalaygon ang Dios nga nahimong madasigon kauban ang atong mga misyonary nga atong gi-assign sa mao nga dapit o pipila ka mga adlaw mga higala mangayo kitag update na pod gikan dinha sa dapit sa Palawan. Ayong udto kaninyo diha Sir Max kauban sa imong mga kaubanan dinha hinauto nga naa kamos maayong kahimtang. Alang sa pagpadayon mga igala, alang sa dugang hanay sa itong mga balita.
Timang ambita ang kaluwasan, ipatigayon ang simultaneous cottage meeting sa Malindog Public Plaza, Ibahay, Aklan. Wala nakapugong ang kalaliton nga pag-brand out o malain nga tiempo sa pagpatigayon sa simultaneous cottage meeting sa isa ka barangay sa Ibahay, Aklan. Alang sa dugang detalye sa maong balita, ania si Gladys Herman. Karing, ambita ang kaluwasan. Ini ang naging tema sa manilagon ng simultaneous cottage meeting giniwat sa Malindog Public Plaza, Banwa sa Ibay, Aklan sa Oktubre 2, Tubtob 7, 2023. Gindumalaan ini sa ila District Pastor, Pastor Ricky Villarin, kaupod sa opisyalis ng kauturan sa Malindog State Church. Nangit malasigon man ang mga care group leaders sa kadagabi nga pagpangwali na nungod sa punong sa Ginoo sa 80 ka mga individual nga nagpartisipar sa sining nga kagayunan. Wala nakapamalabag ang masami nga pag-brand out ug malain nga panyempo sa pagguso ug pagpatigayon sa sining nga likuton. Bangod man sa pagpangamuyo ug pagsuporta sa mga kauturan sa pag-provide sa ila solar and generator sets para mapadayon ang ining pagpangwali. Ang ini nga programa nanging palaagyan para sa pagdumdum sa madat nga miyembro sa iglesia nga may giniun pa sa pagbalik sa pagsimba ug sa pag-alagad kay Kristo. Na ipabutman ang walay paglibad nga mensahe sa kaluwasan para sa iban wala pa nakabati kay nakaambit sini. Para mapabutihan sa ila ang pagtugma ni Kristo nga wala sang pinili kay para sa tanan. Gladys Herman, Western News Plus. Diyos ginasaligan, balita nga may paglaom para sa kadamay. Kana nga balita mga igala nagagikan sa tong Tulumanon Western News Plus, gikan sa tong Hope Channel Western Visayas. Alang sa dugang hanay sa tong mga balita. Dili pa ko mupadayon sa unahan, ako ginapanimbayan ang ato mga nagasubaybay dinha via online. Nagalantaw dinha sa atong Facebook Live, maayong udto kaninyong tanan. Nautunta nga naa kamos maayong kahimtang o palihog na lang sa pag-like o sa pag-share aron kanunay kamo updated sa ato ang mga balita sa kamisyonan. O mamahimo po kamo sa pagpadala sa inyong mga mensahe alang sa inyong mga panimbaya kay taud-taud ato kining pagabasahon. Alang sa dugang hanay sa itong mga balita, ang grupo sa Philippine Amazing Facts Center of Evangelism o PAFCO, kauban sa mga volunteers o miyembro sa Southern Guimaras District, nagpatigayon og usa ka bulan nga evangelistic effort sa Isla Naway, Barangay San Isidro, Guimaras, og nagbunga niini ika 18 ka mga hamiling kalag. Sa kumpletong detalye sa mong balita, ania si Paul Jade Magbanwa. September 8, tubtob Oktubre 7, 2023, ang grupo sang Philippine Amazing Facts Center of Evangelism kaupod sang ilang mga volunteers kag sa mga kauturan sang Southern Guimaras District naghiwat sang isa ka bulan nga evangelistic effort diri sa sitio na Uway, Barangay San Isidro, Sibunag, Guimaras. September 8, 2023, ang adlaw nga ginahulat sa mga pumuluyo sa sitio na Uway, Barangay San Isidro, Sibunag, Guimaras, natigayon. Isa ka bulan nga evangelistic seminar ang ginpangunahan sa katapo sa Philippine Amazing Facts Center of Evangelism o kilala sa tawag na PAFCO. Ang una nga adlaw sa seminar ginpangunahan sa PAFCO Director sa Visayas nga mo si Darlene Cabarubias kag sa evangelist nga si Erwin Bainosa nga gikan sa Sipalay City, Negros Occidental. Nga mo man ang manughambal sa matagabi nga seminar. So ako din pinapasalamatan ang distrito sa Southern Guimaras District nga sa pihak nga malayo sila, sa mainland sila, apang ang suporta ara wala man ang manpower in the presence pero ang moral support ara, and at the same time nakita ko kung paano man ang pagpangabudlay sang mga workers sang Amazing Facts diri. Dugang pa sini nagbulig man sa pagbuhat ang pipila ka mga volunteers kag mga kauturan sa Southern Guimaras District nga nagsakripisyo tabok-tabok sa isla
kag nagbulig man sa nasambit nga seminar. Ini nga seminar nangin posible man tungod sa isa ka tinutuyo kag handom ni Pastor Arnel Riano nga among Southern Guimaras District Pastor nga magpatindog sa isa ka community SDA Church sa nasambit nga isla. Amo ni ang site nga diin patindogon ang Seaside Seventh-day Adventist Church diri sa Naaway. Ang lupa ni di man donated pero gintugutan kami nga patindogon diri sa halin sa mga De La Cruz and Perez family nga ini pagagamiton para sa balay sang Dios. Gani bugos among pagpasalamat sa mga kauturan, ka mga volunteers na bisan kulang kami sa budget na tigayon ang pagpatindog. Ako gid nag-appeal nga kung may mga bulawanon kamo nga nagipusoon, mapadala nyo diri ang inyong bulig. Dako namo na pasalamatan kag kalipay nga ang Naaway may ara na Seventh-day Adventist Church. For more information, ang Naaway may 7 ka mga simbahan. Kag ikapito ang Seventh-day Adventist Church na kintukod diri nga isla. Salamat, ang Ginoo magapakamayo sa inyo. October 7, 2023, nagtipon ang tanan ng mga kauturan sa Southern Guimaras District sa pagsimba sa adlaw nga Inopaway kag pagtapos ng isa ka bulan nga seminar. Nagbunga ang sakripisyo kag ang matagabi nga pagpangwali sa pulong sa Dios. Kay nagresulta ini sa 18 ka miling kalag nga nagbaton kay Kristo bilang personal nga manuluwas pinaagi sa santos nga bautismo. Isa ini kadako nga balita sa pagsugod sa bag-o nga iglesia sa nasambit nga duog. Ang tinutuyo sa sini nga programa nga amo ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga duog nga wala pagid masudlan sa pulong sa Dios, especially sa isla sa Naaway. Ini si Paul J. D. Magbanwa, Western News Plus, Diyos ang ginasaligan. Balita nga may paglaom para sa kadaman. Kana nga balita mga higala, nagagikan sa tong Tulmanon Western News Plus. Ikan din na sa tuang Western Visayas. O kana ang atong nakailap nga mga balita nga nagagikan din na mga higala sa buhatan sa tuang Hope Channel Western Visayas alang sa dugang detalye og mga kalihukan sa muang programa. Mamahimo kamo sa pagbisita sa official Facebook page sa Western News Plus or di ka makabisita kamo sa Hope Channel Western Visayas. At tangi ang mga dugang hanay pa sa ato mga balita mga higala, human ining usa ka pahinumdom. Good morning! Ganan kasugoon. Usay kapoy magubi. No, bisan nag-play pa ta sugod. Hay nako, si nanay i-open ang door. Midong, i-fix ang toy, i-arrange ang slippers. Midong. Mag-skid. Sugo si nanay. Pero, kabalong kabataan, ikahalan di ita nga mag-obey sa atong nanay o tatay. I-remember na to nga dili sila magsulti o makadaot sa ato. Ipatulog ta, tulog ta, ko tagsubot ko ipasipos na to, hindi na to matamakan, di mamumu pa hinuon ta, diba si Jesus ng gabi siyang papa, mangkita po, magubay po da sa tong nanay tatay, para man sa tong kaay buha, upay, dyan ta kabataan, ha, God bless you. Atong oras mga higala, 41 minutos na man nilabay ang alas 12 sa tangna sa Kautuhon. Padayon kita nining atong balita sa Kamisyonan. Lukso na po kita mga higala dito sa dapit sa Northern Davao.
Yan na ang mga hanay sa itong mga balita, mga higala. Aktibong may partisipar sa SPUC Wide Hope Impact 2023 ang mga kaigsunan sa nakayaing-laing lugar sa Northern Davao Mission Territory. Og tuod man dakong kahinam o kalipay ang ilang nabati samtang sila nagtag niining maong mga pinatik isip paghatag usab og paglaom sa mga katahwang anaa pa sa kangitngit. Ang maong mahinungdanong kalihukan sa Seventh-day Adventist Church usa lamang sa mga timailhan nga ang atong iglesia nagapadayon gayud sa pag-ambit sa kamatuoran ngadto sa mga katawhan nga nanginahanglan gayud og paglaom. Ug unya sa iyang ikaduhang pag-anhi, mahikaplagan gayud kita nga matinumanon kauban ni atong mga kaigsuonan nga atong nasangyawan sa maayong balita. Alang sa dugang detalye sa maong balita, maigala, aniya si Yula Dale Pamisa. Aktibong partisipar sa SPUC Wide Hope Impact 2023 ang mga kaigsuonan dinhi sa nagkalain-laing lugar sa Northern Davao Mission Territory. Ug tuod man dakong kahinam ug kalipay ang ilang nabati samtang sila nagapanagtag niining maong mga pinati isip paghatag usab ug paglaom sa mga katawhang anaa pa sa kangitngit. Nakaparticipate mi sa paghatag og mga balasahon ug nakarender mi og pag-ampo sa mga katawhan sa Ginoo. As a former literature evangelist, we are taught that the silent messenger is through our book. So, wala ta kabalo na sa mga sunod na adlaw or mga bulan na ana di ay tay makonvert no na ilahang pagbabasahon to ang ato ang balasahon ug ilahang sinati na ang tinuod na Dios is ang ato ang Dios na ginaalagaran karon. Ang ato nga pagbuhat sa bulaton sa pinatik nagbalampuson niini nga kahaponon. Gani sa among pagbisita aduna kami nakaplagan og nabisitaan nga namatyan. Amo kini giyatagan og libros paglaom nga mao kini ang dakong away or great controversy. Og dayon amo silang giampuan og sila nalipay tungod sa paglaom nga atong nahatag ngadto kanila. Mga kaigalaan, kay niini katapusan mga adlaw ang magapadayon sa pagduso sa buluhaton kung musira na ang pag-ibanghilyo sa tibuok kalibutan apan ang libro mabutang gihas panimalay sa mga katawan o ginungdan mabasa ni nila alang sa ilahang kaluwasan o sa pagpuyo sa langit ng puluyanan. Ang maong mahinungdanong kalihukan sa Seventh-day Adventist Church usa lamang sa mga timailhan nga ang atong iglesia nagapadayon gayud sa pag-ambit sa kamatuoran ngadto sa mga katawhan nga nanginahanglan gayud ug paglaom. Ug unya sa iyang ikaduhang pag-anhi, may kaplagan gayud kitang matinumanon nga uban ni adtong mga kaigsuonan nga atong nasangyawan sa maayong balita. Gikan dinhi sa buhatan sa Northern Davao Mission, kini si Yodel Pamisa, Hope Channel Northern Davao. Kana nga balita mga higala, nagagikan sa tuwang tulumanon buhat on the spot. Gikan din na sa tong Hope Channel Northern Mindanao. Alang sa dugang hanay sa itong mga balita mga higala. Atong sulayan sa pagtawag atong live nga reporter nagagikan din na sa Barangay Pulwa, Dakbayan sa Cagayan de Oro. Ay kalabot sa naimong malampuson nga pag-organisa sa maong federation sa Cluster 3. Samtangan nga ato siyang ginatawagan mga higala ang atong live nga reporter. Maong si Elder Boy Pagobo. Okay, salamat kayo Sir Jeff sa mga balita gikan rin sa atong namutangan sa North Central Mindanao Conference. Kagapong adlaw nagatigom ang tanan ng mga opisyalis sa
association nga gisakupan sa Cluster 3 aron nga i-organize ang federation, Sir Jeff. Og na-organize gyud kagapon ang lawa og ginigisugdan pinaagi sa usa ka devotional din ang among magsulti mao gyud ang among presidente sa North Central Mindanao Conference. Og sa iyang mensahe iyang gidasig ang tanan nga mga opisyalis sa association nga nagtambong dito nga kinahanglan suportahan gayud ang administrasyon sa North Central Mindanao Conference o dili kay magsupak-supakan ni. O dayon kinahanglan magpili og mga opisyalis nga ganan dili sa pakiro. Gikabutya gini sa presidente Sir Jeff. So gay doon na may problema diri sa Cluster 3 sa among women's ministry. So kay nadubli ni Sir Jeff. Naay illegitimate nga grupo sa women's ministry. Kunya og doon gani katiguman ang legitimate magtigom boning illegitimate. Kining illegitimate morning grupo sa mga opisyalis nga wa magadawat sa ilang kapildihan panahon sa eleksyon. Mo hinungdan nga doon na po sila mga sympathizer, doon na po sila grupo sa women's ministry, dasig po sila. O niya, doon na po grupo sa legitimate. Kining legitimate, mo gini ang mga napili ng mga opisyalis sa diri sa administrasyon. Mo hinungdan nga nagkabangi ning duha, niya doon ay kagubot, gihusay, o mo ni karon ang ipanaganaan sa presidente ngayon taog magpili og mga opisyalis dili kini mga opisyalis nga supakiro supak sa administrasyon. Samtang gikabutya usab sa among presidente nga nasulbad ra gyud ang utang nga 70 milyones ka pesos sa iyang paglingkod sa North Central Mindanao Conference. Matod pa sa akong presidente si Pastor Chris Bacalares nga nagtangag na kini og utang nga 70 milyones ka pesos, 70 kapin. Milyones ka pesos gikan gini nautang gini gikan sa tithes. Mainungdan nga gipaningkamutan nila nga mabayran gyud og iyang gikalipay pag balita namo kagapon nga nasulbad na gyud bisag usa ka dako wala na may utang sa tithes og gining tithes gibayran kini sa non-tithes kining sa ato bitaw nga mga offering sa OP. Mainungdan nga wala na gyud sulban na gyud ang problema. So matud pa ni Pastor Chris Bacalares sa soul winning nagunami sa 5 ka bulan nagtabot na mo ang goal sa soul winning. Kunya dayon nasulbad ang problema sa utang sa tithes pinagi sa non-tithes offering. O iya pag yung ikabutyan sa Jeff nga ang among Mega Church pagasugda na, pagatukuro na tarong tuiga. Amen. O kini may mutang diri dapit sa may Bara Upol, Misamis Oriental. Morning pinakadako nga Mega Church diri sa Cagayan de Oro. Pura katugbang sa ni Dias Mega Church sa Davao ba? Amo dia sa inyo Bukidnon man inyo, di ba? Oh, wala pa. Oh, doon na mo Mega Church ya. Wala pa, elder. Mo ba? So diri sa amo gisugda na. O gituwa na nga sunod tuig, mahuman na gini sunod tuig. Amen. So morning Santa sa bigas bahin kagapon adlaw ambot og nakapanawag ba kanako. Wala elder. Wala ka nawag hapon. Nakapanawag ko pero wa ka katubag. Among gitumod sa temporaryong lubnganan ng among pioneer yun nga church elder sa una. Madasigon kayo amo nang gilubong kagapo adlaw og ginigitabungan gyud sa mabagang duot sa katawan, mga membro, mga parente, mga higala. Og dayon gihimo ang 21 gun salute. Kay kini siya usaman ka sakop sa military. Sa iyang pagkabatanon, apan naka-retire na, apan nasakpan sa balatian nga diabetes, mo hinungdan sa iyang kamatayon. So mo ni ato mga balita gikan diri sa Jeff
Amo tudo na kay pangutana. Wala na, Elder. Sa imong katapusan nga mensahe, Elder. Okay, mo ni atong naipos nga mga balita gikan diri sa atong nimutangan sa Metro Cagayan de Oro. Inyong tigbalita si Brother Boy Roger Pagubo reporting. Dagan salamat, Elder Boy. Mao kato ang mga balita mga gikan nagagikan sa ato ang Barangay Bulwa, Dakbayan sa Cagayan de Oro mga igala. O nang hinahinay na kita sa tumakaon kay basig masakpan ta sa sakit nga diabetes. Atong oras mga igala, 53 minutos na umanilabay ang alas 12 sa kautuhon. Alauna lang kita kutob mga higala tungod kay atong isunod ang atong tulumanon ampo kapag laom. Alang sa katapusan nato nga balita mga higala, aniya ang lakaw sa atong panahon. Ipagawas ganina ang alas 4 sa kadlawon. Sa adlaw nga Oktubre 17, 2023. Nga ang northeasterly surface window flow nga nakaapekto sa northern Luzon o sa ubang bahin sa tibuok Pilipinas. Ang kahimtang sa atong panahon, bahagyang madag-umon ngadto sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan o panugdog kilat. Tungod na sa northeasterly surface wind flow localized thunderstorms. O kini makaepekto sa posibleng pagbaha o pagdahili sa yuta panahon sa grabing mga thunderstorm. Ang maong dagan sa hangin mga higala, adunay speed nga kahayag ngadto sa kasarangan. Ang direksyon amihanan sidlakan ngadto sa habagatan sidlakan. O nga atong temperatura niini mga adlaw makabatyag kita og 32.4 degrees Celsius mga higala diha nas dapit sa kapunon sa alas 2:30 sa hapon. O makabatyag kita o kaning mabugnaw nga mga 25 kapin degrees Celsius dinha na sa alas 6 sa kabuntagon. Ang pagsubang sa adlaw ganinang alas 5:48 sa adlaw. Unya ang pagsalop mga higala karong kahaponon naa sa alas 5:35. Mao kana mga higala ang atong mga nakailap nga mga balita. Gikan sa nagkalain-laing konferensiya sa tibuok nasod sa Pilipinas. Daghang kayong salamat sa inyong pagsubaybay o pagkuyog niining atong tulumanon balita sa kamisunan. Standby lang mga higala tungod kay kita magalukso na sa atong ikaduhang tulumanon ampo kapag laom. So adunay mga gusto ipaabot nga mga pag-ampo nga pre-request, mamahimo kamo sa pagpadala dinhi sa ato ang Facebook page. Ug ato kining tabangan sa pag-ampo, kauban si Pastor Pastor Dong Mahait ang atong station manager dinha sa atong 92.7 Yuk FM. O katong atong mga balita, standby lang mga higala o magasunod na ang ampo kapag laom. Inyong nabati ang tulumanon, balita sa kamisyonan, hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kamu nagapaminaw sa Sulats Radio, reaching the unreached. Ang buhay ng sulat.
Ang balang kasulatan nagaingon sa Mateo 7:7. Pangayo o kamo paghatagan, pangitaw kamo makakaplag, pagpanuktok o kamo pagablihan. Tungod nini ni sa kini maong tulumanon, ampo kapaglaom, kaysa atong mga pagpangaliyo po, at doon na kita'y dakong paglaom. Higala, kamusta og welcome na pod niining atong ikaduhang hugna sa atong tulumonon na ining adlaw. Welcome din sa atong ampo kapaglaom. Na kung diin kita mga higala, pwede ka mo makapadayag sa inyong mga prayer request, ang inyong mga panghangyo diha sa tumbuhi nga Dios. Kung ato kining tabangan sa pag-ampo, tungod kay mga higala ang pag-tinabangay sa pag-iusa diha sa buluhaton sa Ginoo. Sa kini kabuluhaton na kung diin, kitang tanan magdinasigay sa pag-alagad o labaw na sa tanan mga higala sa pagdinasigay pinaagi sa pag-ampo. Amo gyapon mga higala padayon na minaw dinhi sa ato ang sulat sa Radyo Pilipinas. Kagikan dinhi sa atong media center dinhi sa Barangay Bagong Taas, Valencia, Bukidnon. Kauban usab nato ang atong mga radio partners. Ato ang 92.7 Yuk FM. Kauban usab ang atong 105.4 na sa Manolo, Fortich. O kauban usab ang ato ang 103.3 Friend FM dinha sa Ormoc. Kamusta mga higala? Kamusta na kamo sa inyong ikaduhang adlaw sa atong pagpaningkamot dinha sa atong tagsa-tagsang nga mga buluhaton? Hinauto ta nga naa kamo sa maayong kahimtang. Hinauto ta higala nga padayon kita sa pag alaga diha sa tumbuhi na Dios. Bisan pa ni ining mga nagkalaing-laing mga problema sa atong kalibutan. Alang sa pagsugod mga higala, ako kamong ginahangyo sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pinasahi nga pag-ampo. Diyos na mo nga gamhanan, nalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Salamat kayo sa nahimong malampuson nga programa, Balita sa Kamisyonan. Kung niining taknaa, Ginoo, magasugod na pud kami sa tulumanong ampo kapaglaom. Gamitan ni nga tulumanon mga Ginoo na makahimo sa pagpanalangin ngadto sa imong mga katawhan, ngadto sa mga katawhan nga adunay mga suliran sila makinabuhi, ngadto sa mga katawhan nga adunay mga balatian, Ginoo. Napangin ni nga tulumanon na makatabang kanila, Ginoo, sa pagpaduol diha kanimo, sa pagsalig ang tanan diha kanimo, tungod kay ikaw lamang ang Dios nga gamhanan sa tanan, Dios nga mahigugmaon sa tanan, Dios nga kanunay gakapot diha sa iyang mga katawhan. Bisan pa, Ginoo, sa among makasalaypon, aning kamot ka, Ginoo, nga kami imong makapot aron mapasiuli diha kanimo. Salamat kay Ginoo sa imong dakong grasya o gugma, sa imong kaluoy. Dili kami takos, Ginoo, nga magadawat sa imong grasya. Apan imo kaming gitagaan og oportunidad aron kami makapadayon sa pagserbisyo, sa padayon, Ginoo, sa sangyaw sa mga buluhaton, sangyaw sa mga balita, maglabaw sa tanan, Ginoo. Matiyagan ang imong pagkamaayo. Kalihog amahan, ikaw magakunsad sa imong balang espiritu na maoy magagiya kanamo sa kanunay namo nga pagkinawi diha sa among tagsa-tagsang nga mga batasan. Magagiya kanamo ngadto sa Kristohanon nga mga batasan, amahan. Kung diin ang among presensya mahimong manalangin ngadto sa uman. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo. Salamat sa pagtubag sa imong pag-ampo. Sa ilua din kami napakyas sa ngalan ni Jesus. Amen. Di patamo padayon mga higala. Ani ay usa ka matahom nga awit. Nagahalat ka nato sa tuang Sulads Quartet. Uluhan kining luyos sa adlaw.
ako'y maangkon nga maandikin saglit kay kabusman sinalikway pa tuwara sa langit ang nakungaganti mamaangkon mo kung mutuhan ka luyo sa adlaw tuara dito ang puloy anak luyo sa adlaw giandam ni Jesus ang puloy anak nga bulawan usa kita magpadayo sa atong pagpanaw bisan nagalimo daghang pagsulay tuwara sa langit ang nakungaganti mamaangkon mo kung mutuman ka luyo sa adlaw tuwara dito ang puloy anak luyo sa adlaw giandam ni Jesus ang puloy anak nga bulawan giandam ni Jesus ang puloy anak nga bulawan. Itong oras mga higala, 5 minutos daw manilabay ang alauna sa kahaponon. Padayon gyapon kamong naminaw sa atong ikaduhang hugna sa atong tulumanon. Balita sa kamisyonan. Sa iyo ko ampo kapag lao mga higala. Naanda na magunato kaning balita gikan alas 12 ngadto sa alauna imidya. Karon mga higala, aduna na pud kita laing tulumanon. Ang original gyud nato nga tulumanon gikan alas 12 hangtod alauna mao gina ang atong balita sa kamisyonan. Nya gikan alas 12 hangtod alauna sa hapon hangtod alauna imidya mao na ang ato ang balita ampo kapag laom ato ang original gyud nga programa kaniadto. Busa mga higala kung aduna kamoy mga prayer request mahimo kamo sa pagpadala panala diha sa inyong mga mensahe kay ato kanang tabangan sa pag-ampo ato sa mga kaigsunan karon nga nakasubaybay dinha sila matagsa-tagsa nga puloy-anan pinaagi din na sa inyong mga radio. Pwede ka mo sa pag-text sa inyong mga prayer request. O niya ang atong text line mga higala. 0975-83-496. Usbo na ko mga higala. 0975-83-83-4. Unya 9 og 6.
Di ka mo makapadala diha mga higala. Katong mga kaigsunan na to nga nakasubaybay diha sa ilang matagsa-tagsa nga panimalay. Inaagi sa ilang mga radyo diha. Dala inyo mga prayer request kay ato kining pagatabangan sa pag-ampo. Adlaw karon nga Martes mga higala. It's 17 sa bulan sa Oktubre. 2023 mga pila na lang ka mga adlaw o kita na po otro mga lukso na sa tuig 2024 o kanang kung inyong nabantayan ang atong panahon karon, grabe na kapaspas, imaan nga hapit na gyud mobalik ang Ginoo mga higala. Ang mga gira nga nagakitabo karon, daghang mga gira sa lain-laing mga nasod. O kini ang timaan usab mga higala sa paghaduol sa pagbalik sa Ginoo. Ining takna ani ang ato ang teksto sa adlaw nga Martes alang sa to ang pulong sa pagpamalandong. Atod pa dinhi ikan sa Hope Kapitulo 1 versikulo 5 og mao kadto nga sa natapos na ang mga adlaw sa ilang pagkumbira nga si Job nagpasugo og nagbalaan kanila og mibangon bagsayo sa buntag naghalad og mga halad nga sinunog sumala sa gidaghanon nilang tanan. Kay si Job miingon, tingali ang akong mga anak nga mga lalaki na kasala ug nagtunglo sa Dios diha sa ilang mga kasing-kasing. Mao kini ang gibuhat ni Job sa kanunay. Atong pulong sa pagpamalandong niining mga takna mga higala. Basa din na sa libro ni Ellen G. White na naguluhan, Laborers Together with God in the Home. Ingon sa dinhi, adunay duha ka paagi sa pag-atubang sa mga bata. Mga paagi nga lahi kaayo sa prinsipyo o sa mga resulta. Ang pagkamatinumanon o gugma ubanan sa kaalam o kalig-on sumala sa mga pagtulunan sa pulong sa Dios magdala og kalipay niini nga kinabuhi og sa sunod. Matod pa dinhi mga higala, kung kita matinumanon o adunay gugma ubanan sa kaalam o kalig-on sumala sa pulong sa Dios pagdala kini og kalipay niining kinabuhi og sa sunod. Padayon ta ang pagpasagad sa katungdanan walay katarungan nga pagpatuyang kapakya sa pagpugong o pagkorihir sa mga kabuang sa kabatan-unan moresulta sa kawalay kalipay o katapusan nga kadaot sa mga anak o kasagmuyo o kaguol sa mga ginikanan. Tinuod gyud na mga higala no, na kinahanglan gyud ang pag-atiman, pag-disiplina diha sa atong mga kabataan, inubanan gyud sa gugma o pagkamatinumanon matod pa ni Ellen G. White. Sumala pod mga higala sa pagtulunan gikan sa balaang kasulatan. Iyahan na to ang mga kabataan. Gani sa mga bersikulo matag-adlaw ato gyud sila giyahan o ipamemorya. Umani ana ipasantop kung unsay but pasabot niining mga butanga. Kay sa panahon mga higala
nga dili na sila mapugnan o kung dili man nato sila magiyan sa Kristohanon nga pagdisiplina, ni ang problema. O kung kita magpasagad lang sa atong mga katungdanan bilang mga ginikanan, walay katarungan nga pagpatuyang, masagdan lang nato sila mga higala na may kalabasan, kapakya sa pagpupong sa mga kabuang. Maabot ang panahon kung dili nato sila giyahan samtang naapa sila diha sa tuang mga turil, diha sa tong panimalay. Di pa nato sila magiyan, maabot ang panahon nga magbuhat sila mga binuang, dili maayo mga buluhaton, dili na nato sila mapugnan. Unsay resulta nini, walay kalipay o katapusan nga kadaot sa mga anak o kasagmuyo o kaguol sa mga ginikanan. O resulta ni mga kaigsunan, mubalik ra gyapon kanato. No, matod pa sa writings ni Ellen G. White, nga kung dili nato tabangan, dili nato buhaton ang katungdanan bilang mga ginikanan, dili nato buhaton ang Kristohanon nga pagdisiplina, inubanan sa pulong sa Ginoo, subay sa balaang kasulatan mga higala, basig moabot ang panahon nga pagdako nila sila magabuhat og mga dautan, dili na nato sila mapugnan. Ay nagyud baya ni og teenager na imong mga bata. Una na yung panahon nga ginaingon nga gusto mi og kaning kanang ginasulti nila og independent. Gusto mi mag-independent nga pag nga kinabuhi. Makarelate jud ko na mahigala no kay niagi pud tagingana nga panahon. Pero gala kung dili nato sila udluan, masubaybayan, abot ni nga mga panahon nga dagko na sila. Sa resulta, dili mapugnan, maghatag lang og kasakit sa imong buot, kaguol sa mga ginikanan. Ano siya ang pahinumdom ni Ellen G. White kanato mga higala, nga ang pagwali sa maayong balita pag matud pa sa ato ang leksyon tong nilabay nga mga simana, ang pagsangyaw sa balita asa man magagikan, inahagyod sa tuang panimalay. O na mga higala na abangan yun nato sa pagdisiplina ang atong mga kabataan, inubanan sa pulong diha sa Dios. Parayon ta mga higala. Maayo nga ang mga ginikanan makakaton gikan sa tao sa og leksyon sa kalig-on og debosyon. Si Job wala magpasagad sa iyang katungdanan kadto sa gawas sa iyang panimalay. Buutan siya, mahuna-hunaon sa iya sa kaayuhan sa uban. Og samang higayon siya naghago nga matingong haon alang sa kaluwasan sa iyang kaugalingong banay. Kaliwala sa mga kasaulugan sa iyang mga anak nga lalaki o babae, siya nangurog tingali ang iyang mga anak dili makapahimuot sa Dios. Taliwala mga higala, magsaulog sa natawhan ngadto sa iyang mga kabataan. Siya nangurog tingali ang iyang mga anak dili mapahimuot sa Dios. Ilang mga ginikanan mga higala, makita natong atong kabataan nga ang ilang pangginawi wala nakapahimuot diha sa tubangan sa Ginoo. O batya kita og kaguol. Ani diri si Job nigingon sa dinhi. Nibati og pangurog, nangurog siya. Ingong matinumanong saserdote sa panimalay, siya nagtanyag og mga halad alang kanila sa tinagsatagsa. O mismo si Job mga higala. Tanyag siya mga halad alang sa iyang mga kabataan.
Nahibalo siya sa pagka makapasakit nga kinaiya sa sala. Ang hunahuna nga iyang mga anak tingali makalimot sa Dios nung mga pag-angkon. Midala kaniya ngadto sa Dios ingon nga usa ka tigpaliwala. Taliwala alang kanila. Gikan sa Review and Herald, August 30, 1881. Ayon kita, siya, ang Dios, nagtinguha nga makakita nga mapundok gikan sa mga panimalay sa atong katawan ang usak kadako nga pundok sa mga batan-on kinsa tungod sa Dios nun nga mga impluwensya sa ilang mga panimalay. No, ang Ginoo maghigala nagtinguha gayud siya nga ang atong pamilya kompleto. Ang atong pamilya membro sa panimalay kompleto inubanan sa atong mga kabataan nga maimpluwensyahan sila mga higala sa maayong pamatasan labi na sa Kristohanon nga pamatasan. Itugyan sa ilang kasing-kasing ngadto sa kaniya og milakaw aron sa paghatag kaniya sa labing taas nga serbisyo sa ilang mga kinabuhi. Mao na mga higala nga ang bilang mga ginikanan isgot man din ni ginikanan ni ato ang pagpamalandong nining mataknaa. Kinahanglan gyud ang atong katungdanan nga disiplinahon gyud natong atong kabataan inaagi sa Kristohanon nga pagdisiplina. Kinahanglan gyud nga ato sila nga kanunay ipaduol diha sa Ginoo magkinabuhi nga Kristohanon mainampuon hadlokon sa Dios kanunay nga matinumanon diha sa mga sugo sa Ginoo. Kay ang Ginoo nagtinguha nga siya gusto siya makakita og panimalay nga kumpleto. Nubanan sa atong mga kabataan. Kung diin kani mga kabataan usab mga higala nga tugyan sa ilang kinabuhi aron sa pagserbisyo diha sa atong buhi nga Dios. Gitultulan og gibansay pinaagi sa Dios nun nga panudlo sa panimalay. Mao ginigingon may gala no nga tultulan gyud nato ya ato yung trainingon. Pinaagi sa mga Dios nun nga panudlo dinha sa atong mga panimalay. Ang impluwensya sa buntag o gabi nga pagsimba. Kana atong pag-worship mga higala, matag buntag, matag gabi. Saon na to pagtudlo kung kita mismo sa atong panimalay, dili kita makahimo sa pag-worship at buntag o gabi. Kini day mahigala dako ni siya nga epekto ngadto sa atong mga kabataan. Pinaagi ni ining pag-worship matag buntag matag gabi. Ato silang masaysayan, tudluan sa balaan nga mga pulong. Kani sila mismo ang magabasa git sa mga pulong nga gusto ipasantop sa Ginoo. Ang makanunayon nga panig-ingnan sa mga ginikanan nga naghigugma og nahadlok sa Dios, sila nakakaton sa pagtugyan ngadto sa Dios. Ingon nga ila magtutudlo og andam sa paghatag kaniya o magdawat nga pag-alagad ingon nga maunungon nga mga anak nga lalaki o babae. Ang ingon nga mga batan-on amdam sa representar ngadto sa kalibutan sa gahom o grasya sa ni Kristo. Child Guidance 559. Ikan sa anak nga mga lalaki o mga anak nga babae sa Dios. So sa kini ka pahinumdom kanato mga ginikanan nga ang kinahanglan ang atong katungdanan ato yung buhaton. Katungdanan nato sa atong mga kabataan ang pagbansay kanila.
bansay sa mga kabataan na mahimong mahadlokon sa Dios, dili nang mahadlok nga nahadlok ka, nang nahadlok tungod sa gugma mga higala. Magtugyan ka nato sa Dios sa ilang mga magtutudlo. Og andam pud siya nga mag-alagad ato gining kanunay ipahinumdom nga ang dakong buhat nga gitugyan sa Ginoo. Kinahanglan pud kita nga mga katawhan magabuhat niini og tabangan po nato sa pagpasantop ang atong mga kabanay. Nga kini nga buluhaton mga higala, kita mismo gitahasan sa Dios. Ug sa dili pa ta mo sangyaw niini sa uban, ato pod nga isangyaw dinha sa atong kaugalingon nga panimalay. Labi na ngadto sa atong mga kabataan. Tudloan na to sila manghigala na sila mismo mahigugma sa Ginoo og subay sa kagubuton sa Ginoo sa pagserbisyo diha kaniya. O kana manghigala ang atong mga pulong sa pagpamalandong niini mga taknaa. Natay igong oras magigila paspas manday kayo ang ato ang oras karon. As 24 minutos na human nilabay ang alauna sa kapunon. Naminaw gyapon kamo dinhi sa ato ang tulumanon na ampo kapag laom. Manatay igong oras alang sa ato ang pagpanamilit sa ngalan na lang sa ato ang mga kadagkuan pinadini sa ato ang sulad sa program sa ato nga pinalangga nato nga madasigon nga presidente Pastor Ephraim Pitugo banusab sa ato ang nasigon nga tresurero Sir Hilson Badang ngadto sa ato mga kaubanan nga mga mambubuhat ngadto sa atong staff. Hindi na lamang inyo ang ubos ng alagad sa kanginan o sa online. Sulad Jeff Carolino. Ang uban na po kita mga higala sa hantod sa sunod nga higayon. Hindi lamang sa ato ang ampo kapag laom. Apan sa dili pa mga higala, ni ay usa ka matahong nga awit pahinumdum gikan sa tuang buhatan sa sulads. Ako di ay si Crispin Dalas, usa ka pure-blooded manubo. Nakadesisyon ko nga mag-serve sa mga tao nga kaparyan ako sa kabukiran ug karon ni ako karon sa
Tingtingan Mission School. Sukad di ay sa mga pagkapataw sa nagsumi ka missionary program nga ginikanan sa napagkasulat sa missionary. Among ginabuhat mag-translate para sa among ginikanan. Nagsulat ko kay gusto na akong tabangan ang akong katribo kayo sa mga indigenous people gikan sa igaon nga tribe. Sa Lord kay diri ko gi atod sa Ginoo sa bukid, siguro ewan ko sa Ginoo para nga maka-experience o say dana pud nga mga experience din sa bukid. Nalipay kay kuno tungod kay mga exercise pang profession as teacher diri sa mga kabataan. Pagabot na mo diri makaigsunan, nalipay gyud kami nga abi-abi kami sa mga katawan, labi na sa mga kabataan sa ilang kadasig sa pagkan. Alang sa pagtapos may gala ako kung ginahangyo sa pagdukos inyong ulo alang sa pinasahi nga pag-ampo. Diyos na mga gamanan, nalaygon ka sa walay katapusan. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo. Imo kaming gibanan ining tibok nga adlaw. Imo kaming gilikay sa mga disgrasya, aksidente. Ug ngadto usab Ginoo sa mga kakulian sa kadalanan. Salamat Ginoo sa imong daghang mga panalangin nga imong gibubo diha kanamo. Labi na Ginoo sa imong dakong grasya ug kaluoy nga imong gipahat diha kanamo. Kami nagaampon ining takna amahan kadto sa mga kaigsunan nga naminaw karon. Kaliyo Ginoo nga ikaw usab magabisita kanila. Tabangi sila Ginoo sa ilang mga suliran, sila makinabuhi. Provide sila Ginoo sila nga kinahanglanon matag adlaw ug sa kanunay amahan. Ipadala mo mulang espiritu aron kanunay magahunghong, magabadlong kanila aron sa pagpadayon sa paglikon sa pag-alaga diha kanimo. Ginoo, salamat kayo niini nga tulmanon. Nagugin tun-an gikan sa mga balaan nga mapulong. Ang among katungdanan bilang mga ginikanan, kinahanglan yun namo bansayon ang among kabataan. Nga mahimong instrumento usab amahan. Nga sila mismo makakaton sa dakong buhat nga imong gitugyan diha kanamo. Sila mismo mahimong instrumento amahan sa pagpahat sa mensahe. Ug labaw tanan Ginoo sila usab magatugyan sila mga kinabuhi. Aron usab sa pagserbisyo diha kanimo. Kaliyog man ikaw sa mga duaw ngadto sa mga katawhan nga dunay mga balatian. Panalangini sila Ginoo. Panalangini ang mga tambal nga ilang ginatumar. Mahimong instrumento nga maulian sila sa ilang mga balatian. Ug ngadto sa mga nurse ug doktor nga nag-aatiman kanila. Tabangi Ginoo nga sila maulian sa dali nga panahon. Ngadto sa sunan nga dunay mga suliran sa espirituhanon na aspeto. Na naminaw karon Ginoo nagalibog siyang kinabuhi. Kaliyo Ginoo. Duawa siya, i-comfort sila, ipabatyag kanila. Nga aduna pay paglaom pinaagi diha kanimo. Ngadto usab Ginoo sa mga katawhan. Nga daw nawala na ang pag-alaga diha kanimo. Kaliyo Ginoo, pahinumdum ni sila sa imong pagkamaayo, sa imong dakong gugma diha kanila. Maglabaw sa tanan Ginoo. Ngadto sa mga mirakulo ipakita kanila nga makapadasig diha. Ngadto sa imong mga mambubuhat amahan sa tibok naong sa kalibutan. Kaliyo Ginoo, bani sila sa ilang mga adlaw-adlaw nga pangginawi. Labi na ngadto sila mga kaubanan sa ilang mga partner Ginoo, mga kanunay, bisan sa mga pagsulay nga nagabot silang kinabuhi. Likon gyapon sila Ginoo. Aduna may mga panagbikil. Kaliyo Ginoo, ipalumba sila sa pagpubo, sila magkagaling. Ug dawaton nila Ginoo ang imuhang pagkamaayo. Siya likway ang dautang espiritu. Amoy kanunay Ginoo kay influensya sa dili maayong binuhatan. Kadto sa Ginoo sa nasod sa Israel,
ngadto sa Palestine. Daghan ang mga inosente ang nadamay, Amahan. Palihog, Ginoo, ikaw mag-comfort kanila. Ngadto sa mga leaders ng Ginoo, palihog, na mahuman na ning gubot, Amahan. Wala na yung mga inosente nga mga damay. Apan Ginoo kini sa katimaan, atot pa sa balang kasulatan ng kini kinahanglan matuman. Aron Ginoo sa imong ikaduhang pagbalik, katimaan sa dali na ka mabalik. Kanunay Ginoo, andama kami. Ikauna bigod kami, Amahan, maggamita kami. Aron mahimo kaming instrumento, aron sa pagpahat sa mensahe. Salamat Ginoo sa imong pagkamayo. Pasaylo ako din kami napakyas sa ngalan ni Jesus. Amen. Inyong nabati ang tulumanon. Ampo kapaglaom, hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kamu nagapaminaw sa Sulats Radio, reaching the unreached. Ang buhay ng sulat.